Ganahan kog laki nga. Kanang kibaw mo sayaw sa. Kahibalo mo sayaw. My little monkey, Humpty Dumpty. Helicopter! Kabalo ha, nga amigo na ko na. Ireto ta kasi ha. Oh, sure. Kasi gusto nimo sa lalaki. Someone like you. Ay, basta dili lang hugaw og kuko. Ate, damaka ba nimo? Hey, maets! Uy! Puti kamay! Kumusta? Long time no see! Ate! Dugay na ka diri sa buhol. Diri. Ako may nakauna sa ana sa imo ha. Dugay na ka diri sa buhol? Yeah, since last week lang. Kasi unsa may kabisihan nimo murag sad girl lagi ka diri lagi. Dili man sad. Pero more of like, I wanted to be alone for a while. Kaya nga for naman. myself lang sad. Kaya nga naman nagbulag mo sa uyab nimo or unsa ba? Uy, dugay na may nagbulag, oy. Last year lang. So single na ka karon. Yeah. What if na ay mo diskarte sa imo ha? Igraba nimo? Depende. Depende kung If type na ko bet siya. nimo. Yeah. Unsa man day gusto nimo sa lalaki day? Kanang daghang kwarta. Daghag kwarta ang gusto nimo sa lalaki. Yeah. Kana maits, what if kana siya? Oh, kana oh. Nay kwarta. Ay sa. Okay ra sad. Di ba? Okay ra no. Okay ra. Hiling na ko madiskarte ng tawhana. 5. Oh, tanawa. Kabalo mo ihap og kwarta oh. Oh. 10, 20, 25. Daghan no. Yeah, Sinsilyo yeah. lang pero at least madiskarte, di ba? 40. Grabe, daghana na. Uy, dili na jud maihap oh. Aside sa daghag kwarta nga lalaki maets, unsa pay gusto nimo sa lalaki? Kanang kibaw mo sayaw sa. Kahibalo mo sayaw. Sayaw. Uti kamay. My little monkey, Humpty Dumpty. Kana maets, tanawa. Kana oh. Oh, tanawa ang mga moves. Helicopter! Kabalo mo sayaw dili. Okay ra. Kabalo, di ba? Okay ra sad, yeah. Pwede na to na hangyoon siguro. Basig hawad na siya 50 shades. Shades. O kana maets, kana ingon na ka smooth nga galawan. Do you Okay think? ra, napo siya kaya. So ibig sabihin maatra kasi ingon na Yeah. nga mga moves. Magaling kang kupal ka. Ang murag unang lawas, murag bulati oy. Hayop ka talaga. Di ba hawad mo sayaw no? Di ba? O karon, aside pa sa kuan maets, nay kwarta, hawad mo sayaw. Napapaka ginapangita sa isa ka lalaki? Lastly, ganahan kog laki nga kanang limpyado gyud. Limpyado. Limpyado. Ugawan na pa na ako eh. Tanawa oh. Tanawa, di siya gusto gugaw yung lawas. Kana, ganahan ka na, limpyado. Kabalo ha, nga amigo na ko na. Oh, really? Oo, gusto ka. Ireto ta kasi ha. Oh, sure. James! Ako! I got you. Gago ka ba? Padulong no. Saman ko dayon pagtawagon ka duol dayon kita bangan na gani ka no. Maets, si James si Maets kababata na ko. Hi, nice to meet you. Hello. Pero Nay balas imong face. balas. Uy, sana uy. Taka lang. Grabe. Di ba anak ka nga bet ni mo ni si Maets? Oh, anyway, James, unsa day gusto din mo sa girl? Excuse me. Kamo na istorya dra James, kamo na bahala dra James. Sara man ang gusto sa babae. Gusto na ko sa babae kanang daghag tattoo. Really? Yes, I am. Ikaw, mates, unsa gusto nimo sa lalaki? Kanang someone like you. Ay, basta dili lang hugaw og kuko. Sige, atas ako ha. Bye. Mates! Mag-nail-cutter ko! Mates mo! Kumusta na kayo sila dito no? Mates!
Tugan ita ka markedo. Pre, oh, kumusta? Kumusta si Maets? Kibiyaan ko ni Maits. Oh, gibiyad man ka. Ugaw na kuko. Atoy, damaka ba nimo? Sa muka ning bataan ni, oy. Ngasa man siya karon? Tugan dito nilakaw. Di na ko mo rito sunod nimo, eh. Di mo kakabalo mo limpyo si mo kaugalingon. Malas.